Masikog ang Genovia. Awang pa urnong mo alisaw. Kasano ang maikasar mo nga Di yung panunutan day ta kasar-kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kat kapilitan nga awan pa'y maangar akasar Taawan mo pagkasar mo anak kaw. Sana day ta tirasaon. Anya nga lang. Di na kaya dagiti dadakkel ni Aisa ang mga sawa kang kuwana. Anya. No di na kaya di saan laan. Mayaki di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mo nga main, akaya tinda ka, kasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa, dagiti nubyam. May mayat susukat. Ngam ti agrorotap. Nita, agpilosopo ka pa lang ba? Sardi nga mo, ti kasta nga aramid mo. Tama nga numadaksan kantaw. Awan ti pakadaksak. Na, Danag yun na ya. Amok ter aramidan. kahit, kasano nga rin ti sikog Genovia? Di suportara. Anyat isuportam ngay, kaya awam mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, agtrabaho aktaw. Na, Nagrigat mo ti agaplay ti trabaho. Sa anak mo ngamin a profesional. kitoraan niya at trabaho ditan basta nalinis at trabaho. Taplo, ada pangalaam, iti pang suportam ka iti putot mo. At dapat ay imuna putot mo. Agkurukurang ka lang arudin kang kuwana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. Eh, No nya maitad ko ako anusan da. No awan di pasensya. Kano ngay nga klunin nakilisa? Damag kumot nga da kanon nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami tinobya ka. Ha? Kaano pa eh? Nasurok ang makalawasin Hindi ka kumabasta mamatilatan iti mangag mo Tadida mo tilaw-lawatin da. Siya ka ditipat dyan. Apay nga nagsina kayo, Alison? Di na kaya't dagiti dadakkel yung babae. Iso binaybay akmet na Iso dakit ikam kamada kaon. Oh, no di da kaya't san lang. Ha? Si kang aruti kayak ko, Elisa. Iso nga aklunin na kuman. Chick boy kan samat, Alison? No iday, wang aklunak. Ngam no ita, sanain. Nagbalbali wakaon. Si kanti maudi nga ayatag, Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison. Ay! Tingkyaw! Ay! Ah? Rumwarta nga ron ta intag date. Ha? Pagditan tangay? Kainta mga niti turo-turo, Kalpasan na kaintag pag di parkay. Namabanog tahan. Intagin na. Agit ida. Paginanaan tangay? Ma'am to, Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tang agkuyaw. Kunang agpasyarta, ngam sabali mo to imayanta, Alison. Anya ngay, nailaw ang talagat nga roda na din na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso, pasat ti pa naghayat ta adwa day tao, Sapay ko mga rod, tadinak tulokwan. Saan to? Apay ko mga ramidag ti kastangay, nagbalbaliw ang ruday. Si kanti painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din wano saan pay. Sampay mo, Ipahapasta pa'y mo ti kuy-kuyaw. Enjoyin ta pa'y ti relasyon ta kas agnobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray na ta kasar, Elisa. Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa'y lapim masyar iji balay. Iso nga inyag kun di ti balay yu ti anak ta. Tapno makita mo at Alison. Kita mo ta anak mo na, karupropam launay. Ubang mo ta. Apay ngay may kamay. No kwarta ti kasapulan. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka. Tapno da may suportam dito anak mo. Kaya't mo tagdarumak. Kwa, sana. Maawatan na kumamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mangawak kanya nga trabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang
Sana balay, tanuad nan to ti trabaho kung ka mang tedak to iti kwarta kang ka. Oray binulan no isaw. Urnusan tangaminan ati amin kadata. Taura siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagi ka dadakil mau. Kunang milan asino dagag sasaw. Imparo pa dagag kanya kaon, adidak kayat apara kang ka. Tais tambayak ka now. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naadan. Sana. Sorry gapo iti impakita dagi ti dadakil mo kanya. Napukaw mo ti panagayak ko kang ka. Anya. Tayabas to nga ro ti anak ta. Mangtad kay ti kwarta. Awang nga trabaho. Apa hindi ka makawawa tayo? Kagawa ang tagsapulit ti trabaho Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang iti suportam talagang ang daruma ko nalisaw. Kahit kaano nga rin ang malanitan ti subil nga iparay. Ikasar mo na ginubiyam. Ay, awang pa'y kwartak paray. Ang gururnungak pa'y lang. Kasano ang makaurnong nga iparay ka. Awam mo trabaho. Ay, huwag nga raw. Awang mo nga may master ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray. Ano kaya mo paray? Umay kan iji pagtrabawa. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay sapay ahardinero na. Basit sa mo ti suldaw. Sakto lang paray. Maya ti jay na singpet ti buskaw. Istiin nga. Iso alibre amin akanan kinda dumapay ang masapsapol mo. Sige mga raw. Tanay. Reng-rengen na dyan na anak nga ikskaw. Agdaw-dawat iti suporta ka. Awang mo maitig ko pa'y Tawang pa'y mo at trabaho. Sige gayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na na. Okay nga Rod. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, sigan ti makamoy ti gayem mo ha. Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga Rod. Panawan kayo pa'y. Naitata si kasunta mula ni Nana Maria paray. Nagatong sabsabaw. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Ado ti pangibagbagsakan na itimula na asabsabaw. Apay manot taon nanti amo ta paray. Nasurok sa 16 na. Aw! Saan mo amadlaw? Nagsiksin yung. Wala paray. Nasikaso nga min iti bagina ni madam. Ado ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Paw! Nagpintas pa'y mo ilasog ti pamagina. Bagay na di surpan na. Tanagpo daw. Ayang nga iti asama na paray. Diyan mo paray. Saan mo amaw awatan ti bagbagana? Nudagduma, ibagana abalo. Nukwa, ibagana asina. Saan mo makainom? Ibagana abakit abalasa. Anya? Agin inom di amot Ay nakaro paray. Mamartal ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Uno saan? Nagsinatan. Alison, nasaya at nagawid ka. Masikugak matan. Ha? Naminsyam laan na ilawan ta masikugkan? Ha? Ni, apay akas na ti sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan kumamatakas na Sika lang matinaglaw anak. Sika lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga rod agsangit Ala ka ay wanam nga rod ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kon. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang nga rod kwartak. Agurnungak pa'y Uray tulagan tayo pa lang ti kasarta Uray agkasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Aguray man pa'y. Di na pa'y manlarang-rang-rangay. Tanay, mariribo ka na. Di ka pa'y lumumay ti balay. Ta kita ino kasano ti aramida. Kay kasano daytan. Duan tinapututam alisaw. Kanya nga ito saram ang mga kasar ni Elisa. Kit awang pa kwartam. Jak pa'y may kasar. Imbaga nga gurnungak pa'y. Kanayon nga umay dito'y balay ti amana. Kinuray ni Elisa. Sumanubli dito'y balay.
pagsasaritaan tayo kanon, ti kasaryaw. Oh, daguli mo dagi jata tao. Kaslamot tumaray da tao. Gagangay na abarok. Tamasikog ka nga rudan, Janubiam. Apay gamin alang sikog kamalay. Sige, tiyak subli aja trabaho. Dak pa'y lagaway. Tama-estresa dito balay. Alison, Ay na, apaw, kinidayan nak to'y amo niyaw. Alison, Natak kinidayan na manay. Apay ngataan. amom, naggwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay, na nagpintas ka, mate. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita ang abistida. Nagpudaw ka pa'y, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tag-merienda. Ay, jak pa'y mo nalpas teraramidag. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y ag-merienda, ijay silid ko. Ada ref ko, ijay silid ko. Iso nga ada ijay ti meriendaan ta. Umay kan. Namwak amaro ka pa'y. Iso nga amok adakal tinamnamak kan ka, Alison. Nana. Apay, balasang ka pa'y? Balo akon, Alison. Kung nagagbakbak kita ka balo, ngam, narigat matgayam ti awan kan kanwana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay? No kasta, arman na kon, taaklunan ka adagos. I love you, kunamon Ha? Tasong batak adagos dayta. Alan, arman na kon, Alison. Hasta mo lang tinaramin na kanyang ide paray. Yung yak tinuto pa. Taim baga nga da asawak. Tamo na ngamin ide, baruak pa'y. Ngam ide imbaga nga da asawak. Sinardingan na kamatay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y muti lang ni Nana Marian, paray. Kasla kaya mo ah. Pampanunuto nga, men. No ni Nana Marian ti pakirelasyon na. Di sana kung problema iti kwarta, ha? Ne, kita ma. Di ka agdardarat sudos paray. Panunutam ana imbag ta mga no mailaw ang ka. Sama siguro. Awa magdakis na tawa mo asawa. Ngam kasanon Janubiam. Masigog sabayan. Sinak, day jayon, paray. Marian, hanay. Aday pudnokon ka. Sapay kumaata, di nakagura. Ha? Anya dayta, honey? Kwa, ada dua na si kugak. Ingkang kama, da bagida kanya. Da kaya ida. Si katilab kaw. Isu na lang ta problema ti suportak kadagiti putok kaw. Ay, sana problema dayta. Mabit lang, ah. Oh, atoy. Nay, apay ngay dahito akwartahan, nay. Itid mo a suporta dagiti putot mo. Basta ikariem asyakla ang ti babae, iti biyag mo, Alison. Si kalati ay ayatang. Isu ajak mabalin ngagbawin iti sa balay, hanay. Nadamag ko nga da ka nung trabaho, isong imayak, Alison. Ay, Nay, dayta. Apay, dayta lang, ay naglastog ka? Itupak-tupak mo mulat ng tikwarte di talamisaan. Bunatan no dayta la suporta ti anak ko tikid daw magmay pa ko, Alam dayta anta pumanaw kakiting. Apay ngay may kami Elisa. Anya masapul mau. Apay nga akas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No nya imbagak ititiks ka waka day jet agpaisaw. Suray. Ngumawang maramida. Na nagbaaw mo tinti pa nagayak ko keng ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na, Alison. At danton anak ta. Kasarlaangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. No ti may papaniti si kugmaw. Nakasagana ka mang suporta. Ataw, pauna suporta day ta. Nay. Ha? No ganak ka. Mang tidak to iti gasto sa medyo ospital. Uray di private nga ospital ti paganakam. Mabalay.
Ta kabailak abayadan ti gasto sa mijay. Anya? Alison, limbastog kan sa hamatan anak ko. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babae. Itagaw? Naitala nga ya. Basta di da idildil ti bagida kanya. Ta jak kayat idan. Di ka nagpalastaw anak ko. Lagi pa. Asaan mo akwarta ti pagpalpalastog mo. Oh! Anya samit! Agasawa kami kani Marian. No nya kwarta na. Kwarta metang. Andiyan nga gasawa sa asawa mo. Di kayo pinagkasal. So nabali, tagkasar kami to tata. Busy ngamin na kanawin ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahang o ti may papaniti kasarmay. Ay, ano, timangmangag ko nga ibagbaga ng iti tao. Kwarta ka no lang, ti kinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya ada sawing. Apal dala kanya, day ta. Awang ngamin Marian da, tata. Agrobot ka, Alison. Darasam. Apay, papanak ngayanay. Pumanaw ka pailaang dito'y balay. Darasam, tama ka numasang ay sus, anyagay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino ngamin ti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di dyan silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay ngamin aya. Di ka maawatan. Basta pumanaw kan. Darasam. Pudlugayam, tintanong na kanaya, Marian. Pudlo. Nga adagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Kuhaador, agpalawag. Marian! Apay nga ka sa hunday day. Marian eh. Nagpilyoan tata. Agpili ka. Bugbugan ka. Uwanlo, idarong ka. Ha? Apay asino ka ngamin tata? Siyak tinasawa ni Marian! Anya? Marian, apay ko naman nubalo kan. Anday ka. Agpili ka, kunak. Idarong kayo, uwanlo bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Pinarigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da. Sigay. Padano ka kaon, tata. Ala, mangan kan. Nagtumar ka iti agas mabaraw. Iti yung tagka bibikaw. Haw. Makapangan tatang. Ikari katam. Tapno baka tumar ka. Nagsakit nga rin. Sana dakot yung kariri na tisakot. Aral ko. Kek! Basol ko nga raw tigas na nagpanagablo ko. Basol mo ba ilan? No abala ba sa magtigas-tigan ka? Si kalangarudan tibas asikaso. Siga pala tagot. Tapos. Sorry tatang. Kundi palastog ka. Ibagbagam abak nang ka. Tabak nang din nakarelasyon mo. Ngamadama gaya masawa na. Anya nga ita? Tatang. Ala, agawa am tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno, anda pagsuportam ka lang ito'y dua putot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San a sugar mami, nawatam. Tatang. May ikaw. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay ngay. Di na nalasatan ti sakit na Manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, taumayak adagos dita. Bye. Ay no, naya Rosemary anak ko. Taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to. Saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na. Then siya, awanan tanak ko. Wan nga rod Nanang. Na-stress sa mga men. In-stress mo sa mga men. Isa na trigger ti sakina. Ay, saan mo't Nanang? Manipod nagden na kami iti anak yaw. Jak pulos inikan iti sakit ti ulo. Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko ana nang runa iti masakitan.
Kahit kasano nga iti apukok kada kayaw. Alaag tayo jay matbalay ti kanayon ngayan na. Kandi mo matlama si kaso, tada trabaho. Ang mga no pampanunutom kidi ti mga alay ti yaya na ay oray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Ala, pagsaritaan tayong tulay tayong maitabonan ni Rosemary, nanang. Ay, kano ka na, ti tabon ni ipagmaw, may lanak ka. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Densyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo ng asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mat iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa aputot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta addadagi jay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagi jay putot na. Wen dandanit di na pa'y ipakitan nagidya apo ko may. Kat apo kok mo't nagidya. Ta anak ko ti amada. Bukbuko ng damutan nagidya putot ni Densyaw. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman na, gudaw. Ay, nagrigat nga aklunan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik na, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ko. Nga imunang asawa ni Densyaw. Ay, Okay, di alam to ti apo kam kada Densyaw. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matlama asikaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Densyaw. So nga nalakmot idi ti apo ko kenkwana ta awan mangbantay. Ay, kaasimot na kita po ko ta. Awan inadan. Wen nga raw Ay, sapay ko ba ata saan na mga sawa ni Densyaw, tanay? Duan dagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot oray saan kuman. Piun nga ron No mga sawa manan, ti manayunan manan, ti putot na suportaran na. Wan nga rod iso nga oray saan kuman. Kat, anyat planum ita ading ko, tana itabunan day di ipag. Umayak man pa lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katun nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka ditoy, ta ditoy ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad ditoy no kayat mo. Wen mo't nga main din siyaw. Agnaid kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko, alaak jay anak mo dito itasyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balay da. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awir kadagi jay anak ko. Hangam jakmot ngamin masango. Wen sa bagay, nairwam jay anak mo ijay balay da katugangam. Ta ijay tinagnaedan na idi masakit day di ipag, saan aya? Uwan manang. Alam kit din dagiti kawus mo diti balay. Dito'y kan nga agnaed anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na adda ki balay. Taawan kan kadwa ki jay. Naimbag nga oras mau, may labalasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatago to. Sumra kayo Ay manak balasang kao. Tensyo, adda ni tatago do. Uwan manang, umayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astama, din siya barok. Ay ko naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jakman amaw ti dayang anak mau. Dakelan nga magday-diaper pa lang.
Ken kunak gaya mapan kunto ipapasta jing ipon na ta dangadot ita dael na. Ken papokisak to kuma. Mabitla nga ro tayo nakmangalit ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayon ng basay ta indaktuman mo ti pasyar di anak mo. Naboring san nga gigyan latan ni Jibalay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar. Kan gumatang mo na ti gamit na kas di ay. Ala, mabitla nga ro tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Wan na nan. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kita madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Naakaran sa kadagi jay kaya ayam na. No daramidem, ura inton maminsanan Inton awan trabahom kas jay. Alangar na nang, tamangan ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay, basta mangtad kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo tanay, di agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitlaan na nang. Awan paila, ay kapsat maumayla. Awan pa'y matatang. Amangan nun nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasarunuan na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti duwang nga anak na Sa bagay mo't diya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay dito balay nagdidwa akatugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay mo't diya, ang emnosyak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na nagdidwa nga anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay katsyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kanay, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mo't anapatag kada tatagudo ka na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isong awan ti rumbang apagdanagan nyo, tatang. Hala ako na kiti kawas ko, taagawid ako ni Jibalay manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobyak, ket plano min tagsimpa manang. Ha? Kastaya. Ay kat addakan ka dayta Total naway ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyamanak ta maawatan nak manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni din siya, kat ikasar na iti mabiit. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na matan tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamot Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid na nga allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo no kastati kayat na abalayan. Kasapulan na mutikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot nanti pang ibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi akatugangan na Maksayanan na talawans na anak na kada kami kan nigudaw. Ay kit bayam mga asawa. Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagitip po ko ta, Mari Delpina.
Awan madkit di angam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay ket ibagam to na itakin ko na amaray. Ibagam madoblian na ti panaggagat na. Apay asyak lang ngay. Duwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyat tayo tayinagan mau abalayan. Siyak ni Dura abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kami ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa na iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Mga mabalo manan ti anak ka ket matay ti anak mo. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad tapno sa anak nga agayat kan ka, Densyo. Nasingpet ka ngamin, isa kinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarit ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmat, Densyo. Ay na, agbalinak ta na sayat nga asawakan ka. Kan inadag iti agbalinto nga anak ta. Nalpasan, ti kasaryo kan melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumaten akatugangam ni abalayan dura. Ket siyempre, may katlumaten nga abalayan ko ken ka. Ket talaga kasta tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak ni Melba. May katlon to matay na putot mo. Sana balit, kabaalak asuportara na iti putot ko, tatang? Ay, wan. Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybayan na iti anak mo. Ngamnay. Ang reklamo na iti dwa paya katugangam, ta nanayunan ka numanen ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan karbangan da nga agreklamo, ta jakmat baybayan na iti anak ko nga apo ko na. Itad ko mat amin nakasapulan da, tatang. Tingarod pagdanagan da, ket amangan kano lumaksayan itad mo, asuporta na iti anak mo. Basta na salon atak lakit ti akanayon. Saan to ang mapasamak na itatang? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan na nang. Para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga roda ng asawa ka, tapno da katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapula mamwam tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw numadan kayo iti anak. Amangan numayaw awanan dagita po ko may kaniparigo daw. Saan na nang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay amo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho. Tapno makatulong matkan ka din siya.
Densyo, dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan na kang agtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pala ang timakam mong agluto. Kan kadkadwak dito'y namapan kag trabaho. Wen, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko dito balay. Tani, sayang mo't naglangan ako iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pala balay nga agnaad ni nanang ko. Katwan apay kit di na saan. Di oray dito yung ngagnaad iti agnanayon, no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan matlat kadkadwa na iji balay mi. May kawang awan akon ijay. Naimbag nga oras mo kabsat, at dani din siyaw. Sigud amanugang ko, itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimangpat, kabsat? Ay mabalin nga orayan, kabsat. Ha? Ay katwan Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti daydi anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na cake na. Ha? Sapay iyor-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talaga nga dayor-urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabungan na iti apukokon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta, Densyo. Wana nang, tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitad mo. Panunutam kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang, ada nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority, tay so ti asawam. Kan ti agbalin to aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Adan din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko, anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni gudaw. Di kaunaan nakatugangan ni din siyaw. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbartek, idi kasarda Densyo kanti anak ko. Tay sumanala na bartek. Imbagada idi asikati muna katugangan ni Densyo. Apay, anyat gagaram iti manugang ko. Ay, kwa. Ag-eskwila nga mina, hindi putot ng apukaw. Kat dumawat ako may di paggatang ko, hindi masapsapol na. Amin matlakit din, dawatan nyo kin ni Densyo. Ay, kahit talaga kasta pagrebengan natin mang suporta iti putot na. Wan, ngamdakdakal tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkalan iti bingay. Saan mo, tagpapadamatan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayumat iti dayjay a Delpina. Nay, apay nga kasta. Kahit saan matakabit na kitang may ka ni Delpina. Lorarigay, dahil di anak ko kit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudno, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag dita kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlula ang tanak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang muti pa nagsasaum Natayan, dagiti anak yo. Isong awanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, nagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tang ibagbagam amag. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunamala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Nanang, tatang, gusto ko maraitan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta.
Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam din siya. Naturay launay. Kaslamawan ser-serbida kita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Ala, sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kita anda kayo Ay. nang kita tao di tarwar. Runay, kasaritak man tiyan ako. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya manan ayat ibagayo kinina. Ay kwa, kaya't ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo gid di ti paggatang ti arak isut ammo. Ay, saan mait, Runay? Ala na, barok. Kaya't ko lang kumustaan ti anak ko. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awaga kon. Hello, Mina, anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello tatang, nasaya at latamot Da kayo nga, kumusta kayon? Ay na. Kimaro tayo sakit itang anak. Nagkapgis tayo sakit itang ko anak ko. Napgas man ang jak makapangan. Limtag ti sakak anak ko. Ang mga no pinalalwan nyo man ng tiarak. Ay samay na lang. Nabayag tupay na jak naging inuman. Dual dawa na jak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Huwag nga ron ko ma. May na. Awan magkwarta ka na ko. Sige, tagi pa uita kiti kwarta pagpa-check up yun. Ang yaman na ka na ko. Ayaw, nagsayat ka nga anak na. Diyak agbabawi ang iputot kin ka na ko. Siguro hindi ka nagsagan nga ama dito rabaw tinaga. I love you anak ko. Basta iwanan nyo ti salon natyo, Ijan nyo nga minang tibawal kada kayo. Uy, promise anak ko. Kaano ka ngagpawit nga anak ko? Inton bigat tatang. O sige to, Ryan. Ang yaman akmanan, Wayne. Ay na, patpatganggaw na yung anak ko. Chup-chup, mama. Ay, no kasta. Adama din kwartam. Ritaw. Wayne, Rita. Adama na yung pagsyata. Best friend. Uwan best friend. Talaga nga best friend ta no may papanditi arakan niya. Wala yan, Rita. Ka-ultimo dagitinagan takit dandan ni agpada. Rito. Ken Rita. Agbagbagay da. Iway ngagpaysaw. Rita, Rito. Angam na di mo ikan iti sa bali. Kaipapanan di kanayo na panagkuyog tawan. Kan no addarik nam kanya. Na. Punasi mo. Tapno sana madadaal ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw. No apay nga agbisprinta. Rito. Wala ay na. Dalag mo na. Di ka kasi madadangan. Taawanan ti plano ka mga asawa. Ag happy-happy lahangan ti kaya ko ita. Bilang mga asawa ka manan. Abay, bakit nasawag? Tay ubing mo tila. Tapno makaanak pa'y mag. Tsaka ba? Ay, alaki din. Ito nag-eskwela, eskwelaan ta. Rito. Alam nga raw. Ay, mabidlang. Tahinak mga iti balon ko, apantalon ko. Apay ti pantalon. Basta, pag sukatak to si kabay. Ay! Amukaon rito! Tatunggal mabartek ka. Mabasa! Sikamat, iwan mo Sikamat, Rita. Balik sampay lang, mate. Agtal na kakadilat. Ay, nabartek kan rito. Sigan sabat nabartek, Rita. Limpyo ako ba, mate? Tiko na kayo.
Ay, dandanin to, pa'y di ka makamulagatan. Nan, dumundang ka man kidi. Ah. Agidak rita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka pa'y agawid, aya. Indol bigadan. Maturog ta kidi dito istor nga ayuyang tarita. Ay, kat. Ay, agida mo nga ron at maturog akmitan. Abay, sigalat maturog kaya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agpuang ka ba ta dito tumang ko ano ka mo? Ah. Agpinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatsym tuman ni tatang. Kaano pa nagsakit na dyan ya? Ha? Pinauita man nga mina ni ti kwarta. Iso asaan man na nagawid. Napan naman imbartegan ang timpawit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kanchan na. No patpatsym tuman nga min amin nga ibaga na ken ka. Lamin anon alinastugan na ka. Ngam di ka mat matitigra. Pauitam laktamot iti kwarta. Arak ti papanan ti itad mo a kwarta ken kwa na. Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arut-rutan. Ngam di pa'y makagatang. Tanapat patay diarakan ko na. Among matigas na nga istalda, ma'am. Ngam inispoiled mumut nga may. ala. Jak nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balay takadwam mo't di tabalay. Wen, saan ngagbisin na jay? Tadaman dito yung balay. Imbis nga itid mo ti kwarta ken kwa na. Siyaklaang ti pang tita. Tapaggatang ko iti kawas na ken kanan na. Sige. Sika nga rod ti makamukin ni Tatang Jak pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibagak? Anyaman ti bagayon tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kahit inkaaglod abarak. Naibusan ti lod i-gestor. Isa pasensya kayong tatang, wen. Ay, Miss Pray, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, ama pan agsyap. Saan? Best friend? Ya. Umaya lang makiawag. Taawagak ko maji anak ko, bro. Ay, kuwan na. Sige, sigurado may bustilod ko ano abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Ay, huwanan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag na, laag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayon. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang ko. Napagas mo na nakakuha na. Saan da ko na martistahan, Tatang? Sa anak mo niya gan artista anak ko. Ay na, namin anon nga inulbudan dak. Pinagbigyan kayon itinaunday a panawan. Dati amo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan matgayam? Iso ang lading itak. Ngam saan kayo napawitan iti kwartayo? Nadda kasapulan nyo, ibagayo langan ka ni Ronnie, ta iso timang ta iti kwartayo. Anya, uli ka mo tinanak. Di ka lumasan kanyak may nga, ma'am. Amo may ngawan trabaho. Amo may ngawan pinsong ka. Awan pangalaga ni kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da kasapulan nyo. O sige, trabaho akmanan. Baliwan tayo tumanan tagsarita, Tatang. Bye! Ronnie Barok, nakuna ni Mina, ano adda ka no ka sa pulak? Agdawat ak iti kwarta king ka. Mangtag ka man iti kwarta, Barok. Ura isang aribo laeng. Pangusaran niyo ti kwarta tatang. Kwa, paggatag ko man iti agas ka, Barok. Nasakit nga min ti ulo. Tiyan,
kin sikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakuyugin kaya mapa nagpa-check up. Siya kong baraw. Mataktak ka lang. Saklatan. Kuyugin kayo. Ala, mapandayon. Ano tayo resita ti doktor nga agas? Sa tumot nilaang di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalik yung kanyak. Di na kaya't apaigaman iti kwarta. Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang yung manin iti arak. Hindi ka magtagtan lang. Grabe kayo matatataw. Imot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak met ti sagot ita. Hey, ilibre ka met Adya kwartam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol ti bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka ti panangilako. Hey, iso pa mo si kamoy. Ada pang dua abuti ta, best friend. Hey. Wow, may agaraw. Sige, best friend. Intan. Sali, nagrigat aglangan na diskulaan ta saka. Kuwan! Alalala, umay kan, best friend. Ne, rabiin. Yung mawampay mo ila di malugang ko. Napanan na nga ta. Ay, siya pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga min di inilumay kinirita itay. Ay, awampay ganas mo bitin. Nay, nasaya atanda kan ron eh. Ay, itay pa yung urahin ka. Apa yung narabihan ka? Tatang, rumarak mo lang ha. At na patay papanak. Ha? Papalambalay? Rabihan? Basta da papanak. At iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina arumwarak ita rabi ha. Thank you. Dito yung kwartak baraw. Uwan. Tsak ibagbaga. Apay ko mga ibagangay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lawas tiya marabyanak tatang ha. Ito. Nayunak pa iti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you, baraw. Uwan. Jak ipulpulong kin ni Mina, baraw. Sige lang. Hindi na lang. Ay. Ay, mabisina mo dyan, Rito. Sa nga ron, Rita. Nabisin na amat na nagsak. Hey, hinta pa'y maganda. Ilibre na, wait. Awa, nila. Imbartik na nga ron. Amin hindi intid timanugang ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas naman kini. Mga no, ada amuta di ta. De agpalibritan. Anya? Wala na. Intan. Ito na ron na. Rita. Rode. Sika mo kapit sa barog. Langa. Sino ta kadwa mabalasang Rone? Kasinsin ko. Ni Emma. Ho! Hey! Kasinsin nga. Ay! Nakapulipot mo't king ka. Takasinsin mo. Ketso timangan. Nanarita. Tatang.
Ay, uwan baraw. Mabisin kami ka ni best friend ko. Wawan ba, mabising kami ka ni best friend ko. Alam mo nga, bro. O sige, mabit lang tayo, back to waiter, ha? Yurdiran tayo, di ka rin niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Lukluk ko matan dyan ako. Ha? Kasinsin ko lang dahil dyan, tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae kang lalaki, at dan nagkinawatan da. Apay, da kayo kininanarita, tatang. Kanahin kayo mat ngagkuyog. Apay, at da relasyon nyo ay, wala, naglailo magkang ka na dyan, babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo, idi nagsasango tayo anangan. Pudna na ka inuma kiday. Ngam, malagip ko, tinaimatanga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang day tatang. Anya kay laki din na ya. Ni Mina tumawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak, no madamdama. Ha? Ayun, tatang. At iti 1,000. Alawan siya, tatang. Ay. Thank you, bro. Ay, sige. Maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumuarak pa man, bro. Ay, sos pare. Babae na dayjay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo, best friend. Hay, kasi jay anak mo amang manggay, di jay balasiw taaw. No, luklukon na lagayam. Ay, sayang ko nga nga ugali ti makibibiyang rita. Wala ka din. Agrubat ka. Tayin tayo di store. Tayin ni kanak manin ni Rooney ti kwarta. Ay, isway Bayam, talo maibos ti kwarta. Kasaritak to anaimbag ni Rooney. May papan idinayday a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kalkalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, agin na nakangarudan Kumusta kayo matan ka ni Tatang ay? Nasayat kami, bakit? Agin inumpay ni Tatang? Saan? Nagbalbaliwan. Kinapod na. At dito'y amay ko ni tatang. Ay, kaya't ko makasalita ni Tatang. Itod mo man kang kuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang, kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Ato'y ti cellphone, tatang. Kahit adda nakasigpi di tatang. Ayaw, 1,000 mo, tatang. Ibulsayo lang ang tatang. Ala, kasarita yun ni Mina. Ala, sumrik kan, Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot ngamin una yan, my love. Wan nga ron. Saan na bale? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapos saan nakamakita ti katugangak? Wan, love. Makaisbuman na taon. Sino ka doon masimang pataron eh? Ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. Kung may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, at 2,000 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Thank you, malang bro. Thank you. Babae ni Rooney day Rita. Gayam. Mapay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga aramidon na. Ay, hapo ka. Anak mo pa mga raw ni Mina. Kanayon nakmangarong nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na? No ipulong ko. Di na ko likan iti kwarta ka.
Awang pagsitan mo kasta. Kahit, isukat mau jay anak mau iti arak. Kasta, ha? Ay, no siya. Saan akabaon at konsensya dayta. Isu nga oray jakan makikuyog keng ka rito. Ha? Kaya't nga taon iti kalukwan ti pagkatagta iti arak. Oray jakagin inom no kastamo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam jay manugang mau no panuyuyam. Purge! Ipulong mo jay adak mau. Takasi mo inimina nga trabaho jay abroad. Bas ka kumamot jay anak mau. Yan. Wala na. Magita. Uy. Ada pun tom iti day taga imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo anak ko. Talaga jak yung pakpakam mo ti panagawid ko. Tapno adamat tiliwak dito balay. Kwa ay... Ayan ni Ronnie, kunak. Kwa anak. Aday ti silid yun anak ko. Iso na lang sa... Kwa... Tada kadwa na babae, kasta ka di? Ha? Apay nga, ma'am? Grabe kayo! Apay nagilimad kayo kanyak, tatang! Nabayag kaya manaluklukon at tasawak! Nga mapay adiyo yung bagbaga kanyak! Sa bali pa'y latao, tinakamwak itinayta! Kwa anak ko. Di kwa nga min anak. Di... Kung konsensya niyo tararamidan tasawak! Pakawanin ako, anak ko. Sorry. Agri-gri ka takijabron, tatang! Kasto'y lagayam ti subad na sawak kanyak! Ay, anak ko, asim, agparbang ka kuma. Tamang ano, makalawan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na kitiawanan bain ni balay. Pagkawanan na kumabakit. Pimanawan na dyan, babae. Sikati pilyag, sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundawan. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawan ni Rune, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di mon mapakawan, anak ko? Sanan. No na minsan, wano namin duwal ako maliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan, nak, tatang. Anak ko, pakawanan na ko ma, nujak impulong ni Runay. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta, nukas jay agan datik sa gipulong kang kanak ko. Isure. Ay na, naglamin man ti panawanan, dudong. Panaglalamin man ngaminan. Agulas ka, alakay. Awan sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sa bali nga ulas. Itamampay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang pupta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan la na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas. Tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas, dudong. Mangtid kakit din iti ulas. Nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya kung ti mangirwar. Tayo nakman maturog ija sa alasan. Apay, anyat sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kay
ta. Anya! Abay, nagapa kayo aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na mo kanya akon. Anya! Adan sa mo chicks janak yun nanang. Ay, Naminado nga may nanay tagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak ka. Palot putag anaimbang. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, sumrikan. Yaman anak nanang. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime ak iti trabaho ka nanang. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak nanang. Makituro ka dito yan. Tamasapak tulang agawi din bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigaw nagkakaulis tayo, takala at adinan kayat, ti makikaulis kin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Uma ko ni tiugali siya manugang yun nanang. Kano nagsingpot jay asawam, nasikaso kada kayaw nga agaama. Wala ha? Nagngiwa, managatapay. Marabyanak labasit, nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagda magsiguro no papapanam. Kanayong kamangaminan na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kin ka. Ay, awan nanang. Pangasiman mo, tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngam, awan babae. Awan nga road, awan nanang. Nagturo kami di rabi idudong. Ay na, paulit-ulit mo dito adamag. Sinong batak lang nga ro di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Apay nga ro na di ka nagawid di rabi Apay naturog kay Jay. Narabyan ka siguro manan niya. Iso di ka nagawid dito Apay nga kasta ka matandudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Maladaw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan Nabsugak. Nagkapiyag ijay balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay, di mo pa'y kayatan. Iba ka man tagpay so, dudong. Maumuma ka kadikan yakon. Saan atila damdamagam, makarengreng ka. Sige tani, aldawon. Matrapik ak tumanin. Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Oh, Jenny, I miss you. Alalala. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ken ka dito, yun. Awan overtime mo ita? At ako ma, nagpakada ka manin. Takayat ka makadin na. Agyaman na, Dodong. Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Umak nga rodan kang kuhana. Sikat-ikat ko ka din na, Jenny. Ano pa lang nga rutiar aramidem. Sinaamon ayag gurang a live-in partner mo? Uy, talaga sina ako ton. Timing laeng, Jenny. Namnamaag day ta, ha? Well, sikat-ikat ko ay altar. Sikat-ikat ko ka din na itagnanayon. No, kasta, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, kunak lang nga rodan. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana, ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Ta idinaturog dito'y balay. Adda kain inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya,
Kan saan basta agatap jay asawa na? No, awan panggapuan na nga agatap. Tida pa ilang amin agkasar. No kunam nga agbababae. Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawain takit di jay anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Ganda kayo pala ang ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kan pagbakasyonam. Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan, tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pala gawid ija balay. Pakikumkumustayon to dagiti ubing, ha? Nalang arun Basta ibat siyam ida iti allowance da, takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalak kini Ana ti kwarta. Ni Ana ti pangtidam ta iso ti asawang baraw. Mamangan no pagsugal na lang ti kwarta, tatang. Nana. Pagsugal nga. Kaano pa'y nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. Alakit din. Alaan yun ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakada kini Ana. Da kayon ti makaamo amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay ngay akas jay anak yu, tatang. Napanak lay jay palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matin pinilit ngay na mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga minti mading araramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Kano ka na yun may abagbagaan di anak may? Apay nga ron na kasjay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga minti nabayagan nga atap ko. Adan babae dyan anak yo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino ti ayan na balasang ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kon dyan anak yo. Anya? Tiyan na, agbakasyon na. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pag naidam. Ay, saan Sigurado amang riribok day jay. Sapay apera day jay babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid dito eh. Makitan to, Jenny. Ano kasano, dito yan ti pagyanak itagdanayo. Oh, agyaman at Dudong. Talaga gayam alaw na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uwe nanang. Ada nagdamaga ki Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana pud no nagbakasyon ta anak yo nanang. Anya? Kahit pagturturugan na nga rod ngay. Dayta ti sumaruno at akwatak nanang. Mapanlakit din tay atap ko. At da siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatak dayta. Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilim. Awan mo't namnamaag asa nga ilik ita, honey. Asino nga ro deta ngay? Ay, bayam, inaklangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ti asawak! Dodong! Oh my God, ito eh! Dodong! Apay, honey. Apay nga da ka dito'y Ana. Honey tarupam! Amay ko.
Anak pa nga asim ha. Di ka agi skandalo dito. Kung nagtupay kat, di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yada ito. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak, Dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat na agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya? Wen manang, aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao! Tasana si Kati kasarsaritak! No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong? Supurtarak mo ita tatang. Jak mo ita baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay a panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayatanin ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpinta sa atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awalan! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. Ay ayatak ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Ay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo't ni Jenny ah. Kan nasingpan. Awan makunayo kin kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawitan ni Jebalay da nanang kin tatang ko. Ijayin ti pagnadan ta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawam. Mabutungak Dodong. Saan? Kabutang nakday jay. Kan mo isa, awan karbangan na, tasan kami ang nagkalay sa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak mo't ngagtrabaho iti mall. Makabannog mo't nga mintag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga Rod. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Ne, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang aruden ti naglutaw, sika apay ti agin naw itinanganan tayo. Anya nga ti kukuan di manugang mo. Ha? Diyan ka mo. Nakaidama rin iti silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ang ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tapagpagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam Dodong. Inak-ika ni talawans na kita anak ko, Jenny. Anya? Ay saan? Iti anya agapupay lang kam ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Ta ipawit ko ijay lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom Dodong. Jenny? Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno agsinatan. Agawid ako ijay lugar mi. Ay, saan ha? Saan ka di aday tasinsinat ibagbagam, Jenny? O sige. Diya akong ikan iti kwarta dagitan anak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. At iti kwarta. Sige. Taipawit ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amapan, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kanururayak ti pawit mo akwarta ngamjak mauray. Di kalamasyan ni ti amam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnad na pangalaan may ti kanan may. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon tagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay, ano alamidan, tanay. Marigatan kami ni Tiamam. Alamidan na 5? Ha? Katwanan Lukas ta.
At dali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa ken maikatlo, sabali mo ti amada. Ket dagiti mo't maikapat ken maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak ida aminen. Anya, kunak man no balasang ka. Ket balasa kang muta talaga. Nagana ka kabalasang. Saan lang amin na madlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya. Di na kun kayat. Tanaamuamon nga adalima nga anak ko. ang kukwa, saan ba't kidi? Naklatak lang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilaing ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito eh. Tapno maasikaso kida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigod adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak namin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Ken, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da? Ad payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na. Iso timang biag amin kadagijay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot da ya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kanenda. Andersamo ngamin jay anak talakay. Kat madlaw may ngander di saya di anak ta. Paspasurot ijay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mangtad apulos di anak yo iti para kadagiti anak na. Ay, win nga rod Jay ke saan na apo to hindi supportaran nan. Kasanaon dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka dananang ko Uray tadda tay burido kakabsat may akatulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing iji pagadalan da, Dodong. Yeg mo ti sweldom no nakasweldo kan. Intun bigat pelang ti suldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumulakin ka apaman ang makaawidak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Inkanto dumawat ka dananang kantatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rik da. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumulodak man pa iti bagas nyo. Tasukatakto no adda kwartak. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam ngay ta 5, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya nga kat anak mo't dagi Jenny. Ken imbilang kumatin idang anak. Masya anak kadakwada. Masyan ka kadagiti saan mo aputot. Ngamjay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may.
Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida na lang. Kasta no kasta kumapay la ide, o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapan kalata. Bareng malagip da kapay, dagiti anak mo. Ni, awa nagsasaur Di ko na yo, Jack makadlaw? Ay, di nakpadpadasa na. Isumat la, Jack mga aba, tadag sasaor. Jenny! Ha? Ni, Dodong, abay nga da ka dito eh. Isumot la nagbit amay busti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid ko keng ka. Kwa, italaang mo, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kano dagiti dandanon da kanyak. Ngampudno gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apaya di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti daddo mga ulas. Jak kay tad ka ulas na. Ha? Naglawa mo ti ulis ta? Sigod mo't nga kang kaulis ta? Mga lakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga rod. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Iti dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayam. Kan marigatan ako namang biyag kadagitan anak mo. Iso nga isublim itan kadagiti dadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga rodan. Napatpatag dagiti anak ko ngamsika. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat ko ken ka? Si mangpit kanon ni Ana. Ingka pa siya rin Mga no adda pa'y tsansa ama urnos ti amin kada kayo. Mapakawan na kata ni Ana nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo ana imbagday ta anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay kamat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latamat, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart. Who is that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino si foreigner di tao nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atayam amo ka. Ay, saanan. Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, Ana, mapanakon. Nanang, kurang pa'y matibos-busak a kwarta. Kasanungatan. Ay katagdis kitar ta, anak ko. Inak pa'y la umutang kin ni Antim Amaring. Naimbag adda kwarta na, nanang. Adda, naglako iti baboy na iti kalman. Damag ko adakkel tinaganan siya na tanatsambaan na tinangin na apresyo. Alaman nga rod, nanang. Da kayon timapan. Tamabainak nga umasidag kin ni Auntie Maring. Ala, tamapanak no madamdama. Lepasak latay ar-aramida kejay kusina, anak ko. Apay nga minakundi abroad no awang magayang busbusan na kwarta. Nabitin nga rod tay kwarta naman ang Maring. Bayadan ng tumulaang no maka-abroad. Ay, awang kwartak nga ipautang ko. Gaputan na amuan nyo ang naglako akiti baboy. Umasidag kayo mat kanyakon. Awana ang di kwartak, imbang kukaon. Ada pangaramata kiti dayjay. Sana para pautang dayjay. Para iti pagbiagak dayjay kwarta. Kan di mat namin adaw na napikin ni Gracia. Apay saan na nadidigra? Ay sawan latam mukaon. Jackpot siya na makabrod dayjay.
Sigurado mat siguro day jayon, manang. Nawala ta mo kun kunakmanan. Basta awang kwarta ka may pautang kaw, iso pasensyakan garait. Sige nga rod, manang. Agyaman aklaangan. Kamaudyanan na, nagpauit matlaangan tay gayam ko iti abroad, nanang. Imotang kakankwana. Nanang, iso ama ituloy kun nga ipagnati papeles ko para abroad. Basit la panaganosen, maka-fly takton, nanang. Ay, naimbag pa'y katay saan ta akab-kabagyan, ta si dadaan at tumulong, ngamjay mismo akabsat ko, naimot. Bayadan tamot, saan tamot adawatan. Ala, baybayan yun, nanang. Ti amon siguro ni auntie, sa anak ama ka abroad. Iso ama buteng ngagpautang, taamangan no saan tayo ama kabayad kan kuana. Huwag nga taa, alang arod, say-saya atom ti panag-apply mo, anak ko. No kasta, agap-apply ka mat para abroad, insan Donita. Jack pa'y rinugyan, insan Gracia. Plan-plan wak pa'y laang. Rugyam kit din atap numalpasan. Awang mga rod kwarta kinsan. Awang mapagutangan. Kababain ti umutang-utang. No talagang interesado ka, insan, madiskitaran day ta. Talaga kayat ko, insan. Tanagrigat ti biyag ti pagilyan tayo. Makastruk kang agpaiso iti trabaho ang basit mo ti sweldo. Kaya't ko kumamutag negosyo ng mamamot kwarta pagpuunan. Iso nga rod nga ag-abroad ta, tapno makaurnong ta iti pagpuunan ta iti negosyo ta. Tag-negosyo ta man kit di, insan. Wen ko mga rod, insan. Ang mala, makitan tulat ta kasinsen. No kasta, makabrodan dyan anak. Mau ka ba, guys? Wen manang maring. Flight nan inton maminsan nga aldaw. Jak sumurutan namang itulod kan kuana, tamaulawak iti biyahe. Nagadayo mo nga min ijay airport. Wen no kada tayo ababakutan. Di tayo makaanduran iti atid doga biyahe. Nasakit pa'y katibagbagi. Ano kas di along trip? Wen nga rod amanang. Agad, kaya't nga tatagbalon iti daeng. Ha? Pabalunak man iti daeng jay ka anak hak. Naimbagla pa sa rabo na itagbalin nga amo na ijabroad. Ay, jakla mo amanang. Mala, ikaktulatan, taado jay dinaing ko abangos ije balay. Ala, nagtaktak kayo pala ang Auntie Maring. Nakamabain pa yun. Anya nagtaktak mga ibagbagam. Sigo din dinaing ko daytay di namin sa nakalman. Basta ipabalon ko kan kaday tawan. Naimbagla pa sa lubong mo iti amaw. Para manamot ay iti daeng. Naimbag ano kayat nanti? Kaya't dano maramananda. Tanaimas ti pa nagdadaing ko. Kagkasanungay, agan-anad kay ti biyahim. Gracia, kanakan. Pasensya, no day talaang ti may pabalon ko kawan. Nakaskas daaw mat day di akabagis yun, nanang. Kila at saan nagbaliw ti aplaw ti angin. Apay anak ko. Ta idinaamuan nang ag-flight akon. Kasla siming patmutan. Kitila mait-itid na pa yung ipapabalon kanya. Ay, jak man ambo iti day nga antim. Mudi nga min day nga antim. Saan amaaw-awatan ti ugali na nudaduma. Nagado di inted na adaing, nanang. Adapay prutas kanat nateng. Kat, alaam amin dagi jay. Saan, nanang? Kanadagsen. Ibatik dagi jay. Ngam di yulatan ibagbaga, tapno saan nga agungat. Ay kat, makamu ka nga roda, anak ko. Nakaabrodan ni kasinsin mo Gracia, Donita. Wen nga rod tatang. Naimbag pa'y kat ni insan ko ta nagflightan. Kaya't ko kumamot ag-apply nga maawang magkwarta. Ay kat no interesado ka, agdiskitara kiti kwarta. Umutang ta.
Anda nga tamang pautang kada tayo, tatang. Dalat ta siguro mo't Ang numapilpilitan ka lang, uray saan ang nanakaw. Interesado ak mo't kit di, tatang. Pampanunuto lang amin ti magastos. Sursuren ta dagiti kakabagyan ta. Ta uray sa gabasit no maurnaw mayat. Alamang nga rod, tatang. Tay karigatak man tagaplay. May saka mga guutang, Roday. Ha? Karitam to matagpabrowd ka awang mga rod busbusan nyo akwarta. Baring mapagasatan ni Donita manang maray. Ibagam ta saanan nga gabrowd. Gastos laeng dayta. Inton mapeke akas kan ni Gracia. Itaam, namidwan napeke ni Gracia. Nakatsambalaangan iti may katlaw, isuan na panag. Saan mat siguro, manang? Ayaw ang kwarta. Dagijay kakasinsin tayo tasit gam, tanigusyan ti da amin. Adu mo lang amang ti kwartada ngam siyak. Tano siyak, adang amin yor urnungak. Isu apasin siya kan, Ruday. Nagpawit di kasinsin mo. Kat nakuna na apabuludan ka kano iti busbusam nga aga bro, Donita. Ha? Ay na, agyaman ako na, auntie. Ay na, may tuloy ko malangan ti mangilakad iti papeles ko. Ala, say-saya atom nga rod balasan ko. Tapno maka-abroad kamutten, kaanakan. Kamaudyanan na, umadanin ti flight mo anak kaw. Saan ang napupuutan? Nairemedyo matlaang ti kwarta. Wen nga rod tatang, adun ti utang tayo. Di mo pala panunutan rayta, tapno saan ka amay stress. Basta no maka-abroad ak katag sweldo ak, bayadan tayo to adagos dagiti utang tayo, tatang. Uwan anak kaw. Nay, kunak no asino dagiti pasaheros nga agururay diti waiting shed. Da kayo magayam, Ruday, Donita. Ang apa nakasukat kayo nga agama, papananyaw. Kinadamo dak kalabagahiyaw. Agabrudan to'y kaanakam manang. Itulod kon iji airport. Orayan mi tay inarkilami alugan ta iso ti mangitulod ka na kamay. Ha? Ay, no kasta. Ag-flight kan, kaanakan. Wanante. Apay ngaya di yung bagbaga ta nagdaing ako maiti balunam. Ha? Ay, uray saan ang tadaing, ante? Ako na yung baglabalo na medya abroad. Akaanakan. Pasalubong mo itagbalin nga amam. Ang manutswildom ijay ngay. Ay, jak pa amo, ante. Oh, imposible. Adi da yung bagati sweldo yo ijay. May mayat matla ang nakatrabaho akon sa akong tusong batan day tante. Tapno eksakto ti may bagak. Ay, sa bagay mo kit de. Agad, agan-anad ka nga rod ijay kaanakan. Ay na, kailiw da kan tulaki de. Na, narakupang ka man, Donita. Ha? Ala, auntie. Ay na, di ka mangliplipat, wine. Di ka granag, ta ilaklak am kay ti kararag ko. Ay, agyaman ak nga rod auntie. Nala, urayan dakpit Inak mangala iti balunam ang merinda ang mijidalan. Nagluto ak iti suman iti rabi. Tarayak baitan niya, urayan dak. Ni, nagdardarasan na pimanaw, tatang. Nga rod sapay agtaray. May dugmam to lang asa. Bigla mo ta siming po ni auntie. Nakasupsuplada iti umut-utang tayo kan kuana. Wan nga rod ala, bay amlatan no niya ti makitam kan kuana anak kaw. Kahit kasanungay, kabagays. Agpaw-paw mo lang dyan anak mo iti kwarta. Ay iwan amanang, binulan na pahuitan na. Kay tagilibre ka nga roden oray pang lunch lang ije sentro. Ay katun amanang, day talagayam, mapantanubi ka.
Itan, kaanon to pa'y tabigat. Mapantaitan, tanay mabisinak. Ramanan tamamot ti katas ng dolyar. Ha? Mala mabiit laeng aron manang tagdegos Ay saanan? Agdegos-degos ka pa'y laang. Agsukat kalatan, sa kagbangbang lumayatan. Ay nasa anak akomportable manang. Kabagis Ruday, mano ka di abulan nun ni Donita ije abroad. 5 bulan dan amanang. Ay kat, nawadwad mga rod ti urnong nan kan urnong mo. Ay, imbay bayad ko iti utang na itimpaw-paw it na kwarta. Apay, di kay pa'y nakabayad aya? Anda pa'y basit manang. Ininot ngamin ti pampamayan ming agbayad. Tapno adamot agbati kada kami Nan, mangilibre ka mga rod matiti masida tanay awan pangrabyan ading ko. Ha? Kalo kayat mo ti umay kambangan iti balay. Ta agluto ak iti pangrabyan ta manang. Ay, restaurant ti kayat ko asawan. Kayat ti lutong bahay. Mangilibre ka, kastapay. Ijay mga restauranten Alan mapantay dya sintro, tayo dya tangag dinner, kabagays. Agarly dinner tanya. Ilibre mo to'y manang mo, Kakaiso na nga dan di abroad nga anak mo. Share your blessings kuna nga around. Ay ka, mapantangarod manang. Awan problema iti dayta. Nabsog kamot laang, manang. Ay, wala Ruday. Ay na, iso na laang ta. Problemak nun nyaman ti masida into nagsapan. Dumagas naman ije palengkay Ruday, tayong tagpalengkay. Nakalukat pa'y mo ti palengkay ti kastoy nga oras. Kuyog naman ta gumata nga kiti dadakkel nga ikan kan karne mo kan nata nga sagpaw na. Ay, katuan sige, kuyugan ka manang. No kasta, inlibre mo ni manang. Wan garet. Ta narigat mo't no jak pagustuhan. Adun to man na may bagbagaanan no kwa. Pasaray agtex nga rod kanyak. Sang kadamag na no anya ti masida. No naimas ka no ti masida o may makipangan. Ngam no ibagak aprito a fish kan dinengdeng ti sidak. Kasla makaungat pay. An-anwag ka no ti ado a kwarta. No jak gumatang iti naimas a masida. At nangarod sa balay nga ugali di kamsat tagaret. Nagpakuyog pa'y kit di nagpalingki Kunak nagpakuyog laang. Ngamsak mo ti pinagbayad na kanagidya ginatgatang na. Anyan. Binaybay aklatan Uray ta kamsat tamay. Ay, numaminsan. Uray kabsat ta. Saan amaliklikan ti manglagip iti napalabas. Di pa'y pulos agpautang idi agap-aplay dagiti anak ta. Ngamit at nakabrodan, kaslamat asinon nga agpalpalibre. Ako namit landakil tinaitulong na iti panagabrod dagiti anak ta. Yala, awatin talatan day kabsat ta ading kao. Saan ta kumaagurguraan? Saan matkit day, maibagak laeng manong. Hello, Nanang. Adda ipawit ko a package dita Pilipinas. Kasta ay anak ko. Katuon uraya kanak ko. Ninagana kon ti karga di package, Nanang. Itad yun to kadagiti kakasinsin kan kakaanak ka. Ni antim ngay amareng, sigurado nga umapal day jay. At damot para kan kwa na, Nanang. Kan uray ni Uncle Rudy. Adda itad ko kan kwa na. Ngam, siyempre, at adulat ti para kada kayo. Agyaman ak nga rod, anak ko. Sige nga rod, Nanang. Tadapi aramida, kwan. Agan anad kayo akanayon dita. Bye! Nay, si kamo gayam manang mareng. Nagsapakan ngay manlatew. When man ta umayak makikape. Kan di mo't itajay kunam nga isasangpo di package nga ipawit ni Gracia. Ha? Uwod manang,
Mala, sumrag kayo nga raw. Agyaman nak. Anyat maikape dito'y balay yung ay. Adda kamote, kun mais di talamisaan manang. Anya mo dagita nga ikapkapin. Burger awan no pizza kas kada french fries ti ikapim. Anyat serbi ti kadat anak mo jabrod nga no di mo enjoyan. Awan usum ko kada kita amak-makan, manang. Ay why na anya nga oras sa sumang pwede package ngay. Masapa ko mata na dapay papanak. Jak matam mo, manang, basta itakano nga aldaw. Ang mapan kalat ta iti papanam taylasin kunto tay paraken ka. Ay isan, urayak langan tanay, naregat ti maunaan. Ang mga noalaan na jay para kumakanyak. Kano adan jay package, lukatan tayo adagusan, garay, tanay, dardara sa akwan. Ay, daytoy, kukwak dagitoy adilata. Dagitoy katenangina jay department store. Naimas dagitoy, ay adapin na pintas sa radyo. Ay, alaag na ito yan. Ay, manang, nanaganan sa dagitay para ka na tayaw. Di mo alaan dagita ta, para ka ni garit dagita. Kana kanta mo di nagpawit, awan sabsabalay. Agpidot ka kay dimot na iti kaya mo dita. Saan na ta naala kong tay kukwak. Tay kumalaang na inagan ken ka ti alaem. Ta urayam ani garit ti mangted ka dagita, no ikan na ka. Apay aya, pakibibyangan nak si Karuday. Agpidot ka lang ka diti kayat mong alaan dita. Mabalintag damag na na. Anya day jay barok? Sa dino ka diti balay da Sir Rudy di reading ditoy. Ha? Apay jay kabsat kaw, anyat masapulyo kang kwana. Itulod mi kumatoy package na na. Ha? Package? Ay kwa! Ay, dito yan. Ibati yo dito yan, ta. Sana makadanon tilugan iji balay da. Dito'y maalang amin ti pangibat-bat da iti paw ita para kankwanan o daduma. Kan may sa imbilin na kanyak. Dito ti pangibat nyo iti package na. Kabsat yo ka din ni Sir Rudy, nana? Wan, siyak ti inao na kabsa na. Sige ngar na, tanay. Ada pa'y itulod may. Agdardaras kami ngamin. Mabit lang nga ron, tada ipapirma ka na kayo na. Ada kayo, tinang receive iti package. Apay ngay, analukatan ti package. Kasta ka di dahi ta simang part, manang. Wumait, nalukatan matasigod. Mas daawak nga raw. Tapi kasta ti itsura na simang part. Damagag kumay dyan nang itulaw, ngam naladaw mo nakitak. Nakapanaw dan, idinadlaw kaw. Anya? Nalayawin mo ta package mo kabagay, stanay. Makatudtudo manan. Uray kompormento la maited mo kanya kaw. No ikanak, tingkyaw. Ngam no saan, ayos lata kabagay. Hello, anak kaw. Naawat kaw tay package. Ang yaman nak Nasayat nga rod tatang. Aywan, pakidulin yung tuman gayam jay impawit ko arilo, sing-sing kan kwintas. Regalo nga mintibus ko dagi jay. Hey, awan mo't nakitak akas ta iti package anak kaw. Ha? Ala, adda tatang. Kitaan nyo na yung bag. Sapay nangina ti balor dagi jay. Ninginain namin dagi jay. Imbalkot ko itinalabasi tapan nyo. Naikarga iti box day jay tatang. Awan na talaga tinakitak a box. Kung nabalkot itinalabas itapan niyo. Ala, apay ngay. Saan nga minasyak ti imun anang lukat iti package. Ta nalukatanan ni dinapan ko inala iti balay da antim amareng. Anya? Nalukatan mo't nga minay, dinapan ko inala iti balay da antim anak kaw. Di mat imbagakan ka, asigo dan analukatan na simang pati package mo, Roday. Apaya siyak ti pagdamagam ngay. Diyan ang itulod ati pagdamagam. Ang mga nulinukatan day dalan. Manang. Apay atapa, masyak ti nang lukat iti day jay. Pagatapan nakakabsa mo, pabasulan na. Mala. Di ka nga rudan agungat manang. Nagdamagaklaang. Saan ka pagpabasulan?
Nala, baybayan nyo na tatang. Saan kumaday tatipam ko tantisan nyo pag kinaawatan ngagkabsat. Kasta oray ti pungtok na kanyak. Kat nagdamag aklang matanakaw. Nala, baybayan yun. No pa'y nagsayang, tadakkel ti balor dayjay no may lako. Kan pakalaglagi pak itinasingpet nga amok. Awan maramidan tayon napukaw mo't Pasensya ka na nakaw. Awanak mo't nga may ninisimbang pat niya pa kaij. Nala, saanan aday tati pakariribukan nyo tatang? Nay, imadumot ti taraken mo aburias manang, pinadakkel mo pa'y gaya munto'y kulungan da. Wan kat sigod mo't ngagtartaraken nakitibabaw. Iso adikan mas daaw. Mas daawak at nagtriple mo ti kinaadunan. Limlima laang idi ti taraken mo, ngam imadumutan. Agad talaga kasta Kayat ko tagpabaknang, iso gimatangak iti adu at araknag. Ay nawanan! Apa na pasabak kinastoy? Apa yan, manang maraing? Anyat sang sangitam di kulungan ti baboy mau. Awanan! Nairaman mo't na nagsakit dagiti tarakan ko, iti agraraira sakit ti baboy. Allah! Naudatal na mo't aminan. Apa yan? Ay, nagsakida nga road, kane di na nalasatan. Sapay nagaduda. Kasanon nga tipunak. Awanan nalugi aklauna yan. Ay sus, sayang amanang. Sapay nagado ti ginatang mo atarak na. Awanan di nagpunak. Nagsayang launay. Umayak man, ading Rude. Ay, sumrak ka amanang. Ading ko. Apa nga imarakop ka? Di nakngarod paturogan ti konsensyak. Mabutbuto nga kajak maawatan ti riknak. Isu nga imayak, tao mayak agpuno. Barang maalay-ayan ti riknak. Agpudnaw? Anyat ipudnaw? Jay mapukpukaw arilaw. Sing-sing kan kwentas ni Doneta. Siyak tinangala. Ay, napagawanan na ko ba? Inlakok day jay kat isuting gatang ko itinagado aborias. Anya? Ang mawamalang tinagmamaayan dya tinakaw ko. Napistima dagi jay tarakang kon. Ay awagam man ni Doneta kayat ko tagpakawang kang kuana kabagais. Sapay kumata mapakawanak.